Buntag mga bata! Anya na kita sa katapusang adlaw sa atong isa ka semana. Ang ikalima ka adlaw. Malipayon ba kamo sa mga nilabay nato nga mga gipang buhat? Maayo! Aduna ba kamoy nakatunan? Maayo! Karon sa atong katapusang adlaw, panibag-o na sad ang atong pagkahimuon. Karong adlaw, maghimo kita og bagong buluhaton. Apan bago kini natusugdan, sama ka ni Ato, tara, manayaw na sad kita ug manganta. Ako si Takori, ramayog dako, kini ang uktanan o kini ang iusan. Umukal mo pulo-pulo, ngunit ako og ibuko. Ako si Takori, ramayog dako, kini ang uktanan o kini ang iusan. Umukal mo pulo-pulo, ngunit ako og ibuko. Nalipay ba kamo sa inyong gibuhat? Maayo, nalipay usab ako. Karong adlaw, sama sa akong ingon, maghimo na sad kita og panibagong buluhaton. Ang atong buhaton karong adlaw, usa ka invitation card. Oo, invitation card ang atong buhaton. Unsaon kini pagbuhat? Ato kining tan-awon sa mosunod nga video. Ang gamit katong gamiton, cardboard, pentel pen, gunting, crayons or color. Unang buhaton, atong guntingon ang atong cardboard sumala sa kung sa ang gusto nato nga shape. Pagkahuman mamahimo kini natong tupion ug atong dekorasyonan gamit ang atong pentel pen ug crayons. Pagkahuman nimo og dekorasyon, mamahimo na kini nimo nga butangan sa mga detalye nga gusto nimong ibutang sa imuhang card. Nalingaw ba kamo sa inyong gibuhat sa inyong invitation card? Maayo! Ako usab, nalingaw. Excited na pod kaayo si Teacher Joven nga makita ang inyong mga nindot nga mga output sama kani adtong mga nilabay nga mga adlaw. Karon, diha sa inyong dugang buluhaton sa inyong module, inyong pag-ansiran ang mga musunod nga mga activity. Diha sa ikalimang adlaw sa imong module, gamit ang mga pangutana, atong ibutang ang mga tubag diha sa mga blanko nga linya. Imong kuluran og dalag o yellow ang mga malipayon nga hulagway kung imong natubag ang mga pangutana. Imong isulat ang imong kumpleto nga ngalan diha sa mga linya subay sa blue, red, blue nga linya ug imong kuluran ang hulagway nga naa dira nga naglarawan kanimo kung ikaw ba usa ka lalaki o babae. Imong ibutang ang saktong impormasyon sa birthday card. Idibuho or i-drawing sa itaas sa cake ang saktong ihap sa kandila nga kaparehas sa imong edad. Ug dira sa ubos, imong kuluran ang mga butang nga imong gusto nga buhaton sulod sa eskwelahan. Sa katapusang buluhaton, imong tubagon ang mga pangutana sa ubos ug imong isulat kini diha sa mga linyas subay sa blue, red, blue. Kuha ba mga bata? Maayo! Sama kani adto ang inyong mga nindot ng mga output, isend ni mama o ni papa diha sa ako ang Facebook account. Ug diri natapos ang atong katapusang buluhaton karon nga semana. Magkita na sad kita sulod semana sa atong mga panibag-o nga buluhaton sa atong pagtulun-an. Karong adlaw, minuna pod si Teacher Joven. Bye-bye! Magkita kita sunod.